Nako si Isok ginaingon. Nabadlis na sapad ang atong kapalaran. Apan nganong mapagan pa man og mapasanginlan? Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Day, diksi si Iko nga di ta makaadto sa ilang fiesta. Ha? Nga naman, Sok? Naglain man ang akong kuan, akong lawas. Gilantad ka? Awa man, pero naglain gyud akong lawas eh. Tumar og tambal. Ah, di lang gyud ta moadto, day, oy. Di mahimo, Sok. Nag-crave ba ako Spanish lechon? Dugay na ko nga nakakaon og tambok sa baboy baya. Unsa? Gahapon pagani ka nagluto humba nga lata. Unsa man ka, oy? Lahi man ang humba, lahi po ng lechon. Bay, Sok. O, kuan ba? Mingaw man lagi sa inyo, bay. Gamay ang bisita, bay. Ah, Dugay sa ko kita ni mo, eh. Ay, gini sa mayo kay niya mo smari ba? Okay, day. Dali mo, suod mo rin, kaon rin. Ah, dali na, day. Ganin na raw Lamoy si mo dali, Pulita lamoy. Gitsunda. Ah, asa mo tong asawa dito nimo? Ang asawa nimo ba asa? Ako, Sok, di ka mangita na ako. Di na ako sa kusina. Oh, nge. Ah. Kahangol gyud kaon ni ng asawa nako, oy. Asa ka na dito, oy! Hoy! Tawag na ta, day. Nya na, pagsiwan sa nako ang lechon kay gigutom ko. Uy! Bring house di ka? Gani mo ah. Etong palabig ka og tambog rin nung unsa ng taon ka, uy. Ipirti na biyan ni mong tambok ka, oh. Sa? Tanawa, oh. Maglisod mo kita na yatong katre gani. Tarang duha. Na, maglisod mo kag lakaw. Sas. Bakang-bakang ka na Bahala gani. ka. Kaon sa ako na ako matog. Isok tabang. Tabang, Sok. Ay, sa muka ni mo. Ay, naunsa ka. Ay, nga naman ka, day. Ay, Tabang. naman ka. Ha? Lisod ko ginawa. Ah! Tabang! Uy! Day! Condolence na, Isok. Ah, wa namatabang si ate ni mo, Apple. Ikay nakaingon nga nung sayong namatay ang akong anak. Ulo, nganong ako man taon ma, uy? Gituyo man nimo nga pakadon nimo permig tambok sa baboy ang imong asawa aron mabiyudo ka. Ah! Ah! Ngalog ako ay gibasol, mamoy. Ako maganagsige pugong nga. Di sa pirmi mo kaulog tambok sa baboy. Bida, badlungon na sa tuwa sa waha, uy. Parang pasalbaso, yung gano'n, eh, tahon yun. Ha? Sa tubay? Ay. Di may patay sa asawa. Ay, no, song, ah. Siling gilang niya. Di man goodbye. Ako ko ni nakaingon nga nung namatay og sayo nga akong asawa, bay. Ako, bay, ako. Ako, bay, ako. Sok magod, eh, no. Usa? Kag ako. Bagay na bay, bagay na tagduwa dali. Ano, Iko? Bulo lali. Ay, Ah, wala eh. oy. Paliko, pauli na lang mo sa inyo, be, kay aron makapahuway sa Mano Isok. Ah. Hubog kaayo siya. Bija. No, sa akin, ilo mo ate ni mo, day, Apple. Ugma na. Ma, sugatak ko be kay bugat ang akong gida. Day, day. Ma, Day, ako na lang tabang nimo, day. Ay, Ako na salamat lang, ni ana, Isok day. ha. Abi na, bay. Ha, Indes, mama. Ay, moadto ko no to sa sementeryo, doaw ni ate nimo. Nganong wa man ka mouban ni mama ni Isok? Ay, wa na lang ko, day. Uy, kay, di man may makasinabot anang mama nimo. Suko magyapon siya nako ang tudron, Apple. Likay anang Isok, Apol, ha. Bantay ka lang yun. Basig ikaw na sa'yo mamatay. Ha? Ngano gud taon mo uy naunsa mo? Si mamog si Apple naglalis. Anong mamatay man? Wa ka lang makasabot sa lihok ni Isok nga murag ikaw maiilis niya sa dapit sa namatay niyang asawa? La, Ha? Naunsa naman kini gid akong ugangan pataka lang duda eh. Ah, basta, palayo ni Isok ha. Di ko gusto nga mamatay kag sayo kung ikay ipuli ni Isok sa dapit sa namatay ni mong maguwang Apol. Haba? Ay, sagiin na lang na si mama ni Isok, uy. Almost 5 years na nga namatay si ate. Hatagan pud unta kag higayon nga mangitag asawa kay batanon pabaya kang nabiyudo. May pakaapol kay nakasabot pa ka nako. Pero mong mama, wa gyud. Suko gihapon sa nako eh. Kung ako'y pasulti ron, Isok, pagminyog balik. Ay, pangitag babae eh. Nga si Apple, oh. Ah, lo. Sama. Sa'yo sulti nimo nako. Sakto mong lolo eh. Sakto. Sakto ang lolo ni mga sa imong asawa. Parehas na parehas lang itsura sa Apple o sa imong asawa. Apple lamig ang Apple. Ay, lain kay pre, ay, lain kay na pre, lain. Lain ang taon. So guys, lain kay na kay manghud na sa kuwang namatay nga asawa. Lain kay na kung adto ko sa manghud. Ay, naunsa, Yag ka naman ko ni. Di ba na, Bresok, ha? Unblood ako with that. Ah. Eh, oh, uy, Apol. Nagmata pa man gaday. Hubog na sad kanoy. Ha? Gipaabot ta ka nga mauli kay si mama gisapot. Gitupad niya iyang samurai nga naghigda siya. Oh, uy. Iya ko nung iputol sa imong liog kung mauli ka. Mga paghinay lang ni Isok ha. Ari lang una katug sa kong kwarto. Maayo kay wa makamatnon si mama nga nauli na ka. Day, I miss you, day. Kunain ka man karong ibutang ginawa, day. Natagi kong sign, day. Kung musugot ka ba nga, Kaluoy niya, magminyo kong balik, day. Kiminaw siya ni ate. Day, mingaw kayo ni mo, day. I love you, day. I love you. Gigagos ko ni Isok. Love you, day. Love you, day. I love you. Hello, day. Ay, oh, I love you. Ay, Oh. Ma, may toyo ko nimo. Mapahawa na kayo ng baya? Ma, kang manoy Isok ug kang ate maning bay. Oh, limot ko da. Ma, importante nga akong isulti nimo. Unsa man na? Ngano importante man na? Paaboton unsa nato si Lolo ni Isok. Unsa? Nganong paabuton pa man? Unsa man day na? Eh, pastilan. Pasayloan ka ang tiguan. Nalik ko, ha? Nalik na ba ko? Ay, Ha? pa, unsa man ni? Ay, si Isok doon ni isulti ni mo. Sige, nasok. Isok, isok. Isa, isa, isok. Nga, sige, nga, nga, nga. Eh. Inasok. Unsa man na ba? Sulti na dayon, oy. Isok. Ma, magpakasal nami ni Apple. Daan pa ko! Nagbiga-biga gyud ka, Apol! Giganahan man ko ni Noy Isok sad Ay, ma. kapis ko! Ay, lami man ko nun ng nisok-sok. Ang kang isok. Hilom da ba, ay! Pulos mo mga way lami! Ako'y, ni-walk out ang kanahan kong anak. Oh, man, nga. Dili mo sugot imong gangan taon. Ay, bahala na ni pre ko. Magpakasal gid mi ni Apple. Kana mo ni iso desisyon, marugan ang kakuhan babae nga gipamabdusa niya. Tilawat ang Apple, pre. Ha? Ayaw na pre. Mapatay kang mare. sa dakong kahoy kay magiko ko na siya. Unsa, lo? Unsa, lo? Uy! Magpakamatay ko! Magpakamatay ko! Di ko makadawat ini! Nganduan ako ka mga anak nga babae, gimong asawa ni mo isuka ka! Oo. Maghiko ka! Oh, ayaw mo! Ayaw! Human sa among kasal ni Apple, nagubot og kadiyot oy kay ang akong ugangan maghikog man unta. Di man gid siya makadawat nako. Nangita magsamok ning akong ugangan oy. Bago ito mga kasama ang kaagi ni Isok, dinining tulumanon. What's the style? Nangitag samok i style.